For this video, magluto tag prawn crackers. Mura ni siya sa Chowking, guys. Nya mo ni iyang sulod. Hello everyone. Nagpainit na kong mantika, guys, pero dili pa jud ay siya init. Na nakoy gibutang isa tanawa ra gud oh. Ulato na lang nako na siya nga mo pop, and then diha pa nako ibutang ang uban. Dapat naka high heat ni guys, and then 10 seconds dapat makuha na kung unsa may nabutang nimo sa karahay. Kay mga sunog na sila. Pangit na siya tan-awon, yung arte baya kayo ni mga on-ani kay dili gustog sunog-sunog. As you can see guys, dili kay daghan ang mantika kong gibutang sa pan. Kay actually hapit na mahurot ang mantika na guys. So ang style nako is gina shower nako sa crackers ang mantika tanawa. And akong style, hulato na ako nga medyo mag-pop na, and then ana siya ang style ana para maliguan jud na siya. Kung asa na ko ni gipalit guys, gipalit na ko ni sa among suki nga Tongli Liverpool. Murag $2 lang man yata niyang isa ka pack ani. Ana lang siya kagadali guys, 10 seconds, and then butang na nimo siya sa imong kuan plato. Nya butangan ako nag-asin unya. So karon mag second down na punta. Dili kay nako daghanon kay magkabuang kog panakop sa ilaha pag once nga luto na sila. So ana lang sa hinay-hinay. Ug mao na ni sila guys. Nagtingog-tingog pa ni siya kay init pa kayo ni. So butangan akong asin, and then iserve na ako dito sa akong mga bossing nga nagtanaw og TV. Okay, ready to eat na ang atong prawn crackers. Ang tanaw TV patrol guys. Sleepy ka na? Sleepy? Agoy. Minor ba si Aura? Dili naman siguro, no? Unya, chismis na ni guys. So, dili na lang nato ni patugayon ni ako ang vlog. Dili na lang ta. Og salamat sa pagtanaw. Bye-bye! Hi! Mahulog yan. Tulog ko na eh.